Pumpkin. Kalabasa. Apa ka dia? Singon. Ato ra pag video natin. Ay pag tungkol ito kay makatama ka madaot mo. Madaot ba dia? Manguha man ta. Mangalot, kabalo man ko mangalot. Usa po ning kamuti ma, pula o yellow? Wala siya dahil hagol. Oh, hala na lagi dani o kanang gikaon dinig uban sila ga no? Ay, nagkuon ka. Siya nga good. Layo ng good. Dugay na ko na no. Dili dayon maanhay ba. Sige lang. Napapagibilin. Kuan siya na ay violet, na yellow. Lo kalami ang violet uy. O, na Talagsaon. puti, Yam. pula. Lalami kay mag-apay ani mao. Oh, Manguha ko ani. Hindahon na to apayon. di mo pa mo pamansa. Man siya gid mag-ual hog lemon. Kulit kuha mo. Dugay kay makuha ang mansa ni ay. Kuno na lang kanang Ay, ang kamo garabon. si Ros ay magsuot ng iyang kamo sa Philippine. Ah? Ay namo ko sila pindere eh. Yung ito di Philippine. Uyan siya sa nagklorin dugay ni kuha. Oh, lagi no. Haman si Jojo ani. Namaha na Jojo dai. Wala may tao dito. Ano to ni garden? Jo. Ah? May kinakamutian to mo dere. Subay ko dari ha. Dia. Ali mari ta dere malantaw to sa kalbasaan. Uy, nadi daghang dering kuan man no, kakao. Napa ka ni hinog? Na manguha ta. Murag atua ba? Ha, kalbasa dre, pam laging turok. O natumba na ba ni nako? Di, manguha ta dia o. Uguan. Ganang kakao ba? Kabalo ka manguha kakao? Satu lang taon dali. Kada dia humayan siguro na oh. Humayan nga. Humay nga mala no. Pili nga humay na nga mala. Hoy, Jo! Ako na yung kamagulangan. Karon lang. Mana ka to na may din? Ha? Mo na katunay anak ng kalambal. Wala siya. Naghinlo kasi mo kalbasa. Ha? Ay, umutong? Unsa ingon mo? Nagmotor? Wala oy. Nagkuan man mi. Nagrural. Unsa to dato? Mais to nga ay kanang humay to? Kamadan? Kisa bitag ato? Aw. Unsa man imo ang gikuan dire gisidling? Kamatis? May kay nag-umaka dire. Unsa may mong gilampas na? Unsa? Usay kuha nimo? Kini mga laya ani ko na. Ispihan. Itagas kayo. Aw. Apit na mga itanaw. Imong gilampas sa gamay. Aman imong gitanong man eh. Wala ang data ra sa ubos. Ah, binako natumba na namo. Wala pa tandara ay. Ah. Nag-apply ko masidlay pa pa rin. Nan. May kon ay. No? Sa ko. Bag. Ko. Naibaki.
Ang, madaan eh.